So karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa usa nga mga ebanghelista sa atong pagtuo. Og si San Lucas, siya ang nagsulat sa third gospel. O uban niya na siya usab ang nahimong author sa buhat sa mga apostoles. Mga igsoon, si San Lucas naghatag kanato nining ebanghelyo karon nga atong gibasa nga kini mao usa sa mga parte sa ebanghelyo nga duol kaayo sa iyang kasing-kasing. Tungod kay kini naghisgot sa mga misyonero. Naghisgot mismo sa iyang kaugalingon diha sa iyang pagka-witness o sa iyang pag-participate diha sa kinabuhi ni Kristo. O ang iyang katuyuan usab ni ini, aron kita nga mudawat o kita makabati ni ini, nga mahimo usab kita nga kabahin diha sa iyang kinabuhi, ilabi na diha sa atong pagsaksi o diha sa atong pag-participate sa mission sa atong Ginoong Hesukristo. Sa atong ebanghelyo karon, siya ang Ginoo mopili og 72 ka mga lalaki, din iya kining gipadala nga tinagurha. Kung atong tan-awon mga igsuon, ang kagustuhan sa Ginoo nga sila maghimo ni anang misyon una sa tanan tungod kay kini base sa iyang kinabuhi. O sa iyang kinabuhi nga gipakita kanila, gusto usab niya nga mahitabo ngadto sa iyang mga disipulo nga mahimong simple sila diha sa pagpadayag o diha sa pagpahayag sa gingharian sa Dios. They have to witness and to proclaim about Jesus sa ilang misyon. O kabahin ni ana mga igsuon, sa pagkasimple sa kinabuhi nga ilang dad-on ngadto sa katawhan, gipakita usab ni Jesus niini nga diha sila makadawat og gahom sa Dios, nga sila makahimo sa gihimo ni Kristo, nga sila makapasabot ngadto sa katawhan mahitungod sa mga pulong sa Dios, sila makaayo sa mga masakiton og sila makapahawa sa dautan nga espiritu nga anaa ni anang mga tao. So mga igsoon, unsa may gisulti nini bahin kanato karon? Siguro una sa tanan atong gipahinumduman kita, even Saint Pope Francis, gipahinumduman kita sa atong bunyag. Nga diha sa bunyag nga atong gidawat o atong nadawat, kita nahimong witnesses, nahimo kitang mga tao nga mo participate again with that proclamation of the gospel, of the word of God. So mao kana ang una natong gidawat, no? Sa atong bunyag nahimo kita nga disipulo og kabahin sa kinabuhi ni Kristo sa pagdala sa ebanghelyo o sa pulong sa Dios ngadto sa katawhan. Whatever positions we have in the church or the level of instruction of our faith, no? Atong hinumduman na, we are all tuned for that evangelization. So mga igsuon, mao kana ang bunga sa bunyag nga atong gidawat. So siguro sa simbahan moingon rata nga wala man lay ako, sakop ramang ko sa mga laiko, ako apil man ko o usaman ko nga lektor sa simbahan, o ako usaman ka lay minister, or ako usa ka sakristan, ako usa sa mga kabatanunan sa simbahan. Mo ni giingon nga whatever positions or unsay level sa atong pagtuo diha sa simbahan, remember we are all evangelizing the gospel, no? So we are all evangelization. We have that to evangelize the people of God. Ikaduha mga igsuon, as Christians, we are called to be missionary, no? Sa atong pagka-Kristiyanos, gitawag kita sa atong pagka-misyonero.
buti pa sabot to the extent that we can always encounter the love of Christ in our missionary life, no? So naadiha ang atong pag-encounter ni Kristo kanunay diha sa atong pagkamisyonero. O ikatulo, gipasabot kanato usab ni San Lucas nga kita nahimong mga misyonerong disipulo ni Kristo. Buti pasabot ang atong pagkadisipulo tungod kay kita gitudluan, gitagaan ni anang gahom ni Kristo aron sa pagpadayon sa iyang misyon. So buti pasabot ang atong pagkamisyonero ato kining gihimo para sa katawhan tungod kay mao kini ang gisugo sa Ginoo kanato. Mga igsuon, si San Lucas kanunay nga nagpahinumdum kanato sa atong mga katungdanan. Siya nagpahinumdum kanato nga kita mga anak sa Dios ug diha sa atong pagka mga anak sa Dios kinahanglan kita usab mahimong misyonero sa usag-usa kanato. Amen.